Good afternoon, everyone. I'm back. I have visitor here, guys. Our neighbor.
Kuaning mare. Maring gwapa. Si ate among silingan. That's Marites. Halaliton! Sana! Di ba 20 kilo? 20 kilo yung ate. Ako lang ipakapinimutin kanila. Ay, ano? I-ref niyo mo, te? I-ref niyo mo? Dugay ba niya siya madaot, te? Patay mo haktangin mo i-display. Dugay ito daot. Kasi ano kumpra? Lagyan mo malit din natin. Ilang kita na? Makakita tao, wala. Puhon gani ka na akong kanang kalabasa, mga umunga. Oo, pwede naman mo na iyon sa iya. May mo din ang merkado, yung mga bahay niya. 20 na kakilo, tiba. Kung di na kasi, 10 kilos. Ang wala na dyan na kilo. Sorry. Daot man ito, ah? Ang tinaribit ko, at ito yun. Ano po yung gantas siya? Kami yung tagasabot-sabot bang ito ko. Bugay na yung ay, banabanaan sa nato nga, mudaghan itong iyang kao. Ala pa may nagsunod doon. Ako lang sa ito siya nila. Mag-ato siya sa pamalitan na naman.
Uy, pakapin mo na. Oy, ikaw mo may nag-harvest. Bisang pag usa ka guhit, wa gyud pakapit. Oy, kanang mga tikwan na. Okay, ito ang kinumpra ng bukod na nila. Pero kana og sila nang kumpra na, di pakapit na. Pero ay ako ni Bukir. Ang malit, wa gyud. Opal og. Kung nga dai. Ilang upat 100 na. Nang adto nga 100 ha? Nagbalik na po po mo. Balik ko na ka. Amare, balik upat ka kilo tanan ang mga amare. Kana ka jud. Thank you. Salamat. Sa pakapin. Ako may kani. Wala ko halayan. Ako ni palit sa kwan ba, mapalit ko seedlings kamatis ko ang salba. Nanay, natagak tis. Nagpalit ko kong kamatis din. No? Kaya nga to sa una ti oy, nadahan mo kamatis diritis no? Madlok lagi ang tatlo. Madlok mo Oh, tang lagi. ero. Ako mo. Dai, madlok mo tang ero ako ra usa. Oh, diha ka nang kuan. Lagi ko pa. Pati yo dia lang. Dili gyud makatis. Lagi ko kabasta-basta kuot na rin dito. Auto okay na ero. Ko nang siya nagpapuyog. Napati oh. Dala na si Mario, man. Yan nagtamo. Bala pa mo ano. Nagkani siya. Anak, libre na ng utan man. Katurang imong pinalit mo ibalik ya kanang pakapin mo din daw nang natin na. Tulor ka buo. Ang talong daghan mo ni udan. Oy. Ba. Pero ani mo ba to? Dubugon. Ini lagi ko palit. Kahit mo panik ka na. Mali mo ano. Wow, naman siya. Sige, magkakupatid ka sa kuwan dito. Ako, ang buhat ko yan. Ang galing na yung buhat ko. Si Madoy. Ninda kami pa ko kumalik og kuan ba. So tigo. Okay, tungod dito sa mga pataghan tayo. Asa may puti ni mo man. Kunti nga. Puti nga. Laksit siya. Ang rose ako na. Oh.